Karon nga daw kay natay ko gi-repair nga Samsung A21s. So kani siya kay gikani gigilis tag LCD aning ko nya karon man natay ilis. Nya karon kay ang problema ni niya. Ang problema ni cellphone kay dili siya mugawas ra iyang charging nga logo. Pero nigabot diri sa indicator magsigilan siya og point dili siya mo charging kaayo, mawala rang yang kuan charging logo, magbalik-balik ra siya ginana. So inani ang kondisyon no. Inana ra gid siya. Gawa sa rin charging logo niya mapamwal. Dili stable yung charging. Mao na iyang problema karon kung man nato giili sa LCD. Kunya ako na po siyang gisuway og bypass. Ako siyang gisuway og jumper. Ikan diri sa iyang flex, padung diri sa iyang negative na kuan sa iyang flex port nya mao ra gihapon ang ko ano niya condition. Siri ko karon kay atong buhatan ani kay ilisan nato og battery. Natay gipalit na ni bagong battery ron. Nya suway na to ni og ilis. So Samsung nga kuan para sa A21s. Ano natin ipuli pag-o. Ang pinalit. So ako ni ito galag screw daan para shortcut na natin sa itong video. Kahiya gahit na meron eh. So mao na ni siya ang iyang kontrol. So ako na siyang gijampiran gikan diri sa iyang kuan. Kita mo ni pirapitan niya bawag pa alibyo. So atong buhaton na ni ito ng tanggalon ng iyang battery niya. Ato na ning tanggalon okay, di man siya working ana. Karon itong pilihan sa amin itong flex. Ito na tanggara itong i-jumper nya karon ato ni siya itaor balik na yun. So way na to siya og charge. Sali. Manikawas nga temperatura.
Hit na. Sa karap na yun. Charge. Meron niya. Meron siya.